sa itong oray, kinsa man ang nakapahimulos, kinsa man ang benefit, kinsa man nakapabor. Ang subanan dili mi anti-development. Ang subanan ang iyang sistema sa development dili ning maghimo og dako nga balay. Bisag payag ang imong gipuy-an. Basta kay makapahuway ka og tarong, makatulog, makahigda ka, way manghilabot nimo, walay magdaog-daog nimo, maglibre ka pagmata nimo, libre ka mula kaw bisan asa dapit sa lugar nga imong gipuy-an. Gawas nun ka sa paglihok-lihok, gawas nun ka sa pagpanginabuhi. Ang kalainan lang sa development sa subanan o dili subanan, kay kami ang among developments, dunay upat kabuok nga taksanan. Pro-life, pro-people, pro-environment, and pro-God above all. Ang ika-upat, mao ang pinakalabaw sa tanan. So kinahanglan, maka-Dios nga taksanan. Ang simbahan, dili batok sa kalambuan. Pero ang simbahan naglantaw sa kalambuan isip dili lang ekonomikanhon, kanindot man nga ang tao dunay igong pagkaon. Dili kabuboton sa Dios nga ang tao gudmon. Dili kabuboton sa Dios nga ang tao masakiton. Dili kabuboton sa Dios nga ang tao walay biste, walay balay. Ang pagkakaubos gautan nga kahimtang o kana bato kana sa kabuboton sa Dios. Busa obligasyon katungdanan sa tao ang paglingkawa sa daotang kahintang sa kakabus. Ang simbahan dili batok sa kalambuan. Apat ang iyang pagsabot sa kalambuan, kalambuan sa tibok na pagkatao, material, politikanhon, sosyal, espiritual na kalambuan. Ang kinot, taghan ang wala mahigig. Importante kayo ang pagsupak diri sa pagmina sa pinaiyahan. Tungod kay ang kinaiyahan mo ginituburan sa atong kinabuhi. Pinatag sa Ginoo nga aron diri ta magkuha og kabuhian sa ato ang mga anak. Una namong buhaton ang pag-organize sa katawhan nga mag-usa jud aron pagsupak jud sa mina. Mas tingali ang kuan usa ang pakita namo sa katawhan sa matag sa area o ang pag-rally, pagkita diha ang pag-rally, pag-iusa. Ang komunidad sa Luzon Valley organize kaayo alang sa pagbabag sa mga minero, dili lamang ang simbahan sa Katoliko. Ang tanang klase-klase nga hutong nga mga simbahan o mga NGOs. Ang amalang ko, Andre, nga among gisaad sa among yutang kabilin, didili naman dyan ang pagsilot sa mining o kaming mga laging. Nananad naman mga pobre, basta dili mahitabo ang mining. Ang among gisaad kami mga subano, dili mi maubos sa dola 2,000 mikabo. Pero pakamatya na mo, basta na yung mining musulo. Gina kami ito, nalawag din sa kanulang musikita, no? Dita nung yug sa nama. Kinahanglan maghiusa ang katawhan sa pagbabag, sa pagdaot sa kinaiyahan o katilingban. Pasabto nato sila sa kadaot ni ining klasihang na kalambuan. Puggan nato kutob sa atong mahimo, kus gano tantong ikundina kay dakong kadaot kini sa katawhan o sa naso. Ang PBS kung petsalabukan bansa subano, sa amo adinhi ang among gibuhat mao ang pagduol sa komunidad o pagkikahinabi sa ilaha o isulti unsay balaod o unsa ang maayong buhaton pag sa mga issues nga nasa ilaha. Dapat magmatata o maghiusa ta aron sultian ang atong gobyerno nga pahunungon kining ni ang mga pagdaot sa kinaiyahan nga sistema sa developments nga para sa ila sa gobyerno developments ni apan kadaotan para sa atoa. Kung imong tan-aon, kung atong tan-aon, daghang mga tao ang muingon nga pabor na sila ni atong sa kalisdanan. Pero kining kalisdanan nga atong gibati karon, kung bungkago na ito ning kayutaan, kaning kabungturan sa tibuok sa Buanga Peninsula, mo times 10, mo times 100 pa ni kasubra sa gabatiyon sa atong sumusunod ng mga kaliwatan. Nasayod ko nga doon ay mga kalihukan din ang mga membro sa simbahan na ningkabot nga makatabang pagpaamgo sa mga tao sa ilhang tulubagon ay tungon sa pag-amuma sa kinaiyahan. Laing po nga inisiyatiba sa simbahan o mga NGO po nga
ang pag-organisa sa mga tao sa grassroots level. Dili ko motuo nga ang pag-amuma sa kinaiyahan moabot lang gubikan sa usa ka degree. Nahuna na ko gikan po sa katawahan mismo, labi na sa grassroots level. O kining niya, dili lang ni para sa mga Kristiyanos, dili lang ni para sa mga Muslim, mga subanon, para di sa tanan. Busa, nindot nga ang tanan nga napigtahan nining hagit o pag-amuma sa kinaiyahan, mag-usa, mag-iusa. Ang hagit karon sa interfaith nga ang iyang paglihok dili lang sa level sa iyang mga leaders, apan iyang paglihok nga mutuhop yun nga doon sa ordinaryong mga tao o mas daghang muapil ini sa kaulaw na mas maayo. Kinahanglan mag-iusa ang mga katawhan sa Mindanao, Muslim man, Kristiyanos o luman. Hihusaon ang atong tingog o baruganan. Ang bahandi sa yutang kabilin, kita dapat ang unang makapahimulos. Kay kita maoy nag-amuma, nagpuyuni ini o dinhi kita na tao. Dangon ako nga sa paningkamot sa mga tao nga nagapanaw padulong sa Diyos anay pagtapon sa usag-usa. Dangon ako nga ang lain-lain natong mga tinuhan dili nato himuong babag sa atong hiniusang paglihok alang sa tapanong katungod. Dangon ato nga atong tahuron ang patakang pagtuo sa matang pundok sa ato ang lugar. Kay kitang tanan sa lain-lain paagi itawag sa Diyos na mahimo ang iyan usang katawan. Damgon ako nga sa atong paningkamot nga mag-iusa, atong tahuron po ang ato ang palibot na mao ang kinaiyahan.